Esteban Escudero, ang taong bulahan nga gitugyanan ni San Pedro sa manok nga siyugis. Sanglit mapakya sa wa makatuman sa gisugo kaniya San Pedro nga pagdakop Samuel Bilibid, gibawian sa gamhanang manok. Ugdungan sa pagkahanaw ni atong manuka, si Esteban sa hinay nga ibalik sa kanhi niyang kahintang nga pordo. Uban siyang higalang nga si Goliath, na saya sila sa usa ka balangay, ang balangay sa bagatay. Diin magsugod ang laing kasugiran sa iyang duha ka kinabuhi, nga maoy ang masumpay siguro dawan na Kining tanan, buod ginis Ginoo. Sige, mga utan ng iki, murag. Tingkagulan ng tiyan ako na, gutom na kayo. Kinahanglan pa kita arang-arang trabaho nito ba nali? Kano bang pangdisinti sa gamay ba? Ronsam lang yung trabaho ka. Nagaw bitaw ka nga parehas tan duha kag may kitag grado kutob ta sa tercero. Ang may gagmay tagrado. Di ba ko kita garang-arang nga trabaho mo? Kanang murag formal sa tanaw? Kanang gwapon sa tagamay? Bahala na, bisang assistant manager lang. Basta di lang talas minteryo. Paita ng minteryo eh. Unya, simbak ko og sugto ang taan ng Inday Florog ni Helen. Nya, malipay tayo inaani lang gyapon na itong trabaho. Mga gwapa kay tag-asawa. Inaani lang yapon ta, si Pultiro lang yapon. Da, oo ka man. Ang importante ko lihat kini nga tong kagwapo. Gwapo sa takwilain ba? Gwapo gutaon. Gwapo lagi, pakalitan ta. Pero tutukan ta, ato na, murad na kula. Bye! Bye! Oh! Baisyo, ganit lang ha. Dayon sa duwid ha. Lingkod sa dre. Ha? Dini lang ta magsulti. Ito na si Tiban o si Goliath. Ikunsa mo man sila. Wala mo kilabot nila da. Pero, di na sila mag-star din eh. Unsam na sila, mga ulitaw? Wala ba kumahibaw? Siya may baw. Imus lang gipatipon din sa pagpuyo. Nya, wak ka mahibaw lang pagkatao. Ang nahibaw anak ko ng duha, nga mga kugihan na sila. Makatabang na sila nako. Pero, dili na sila taga dinhi. Bibi, hayam na sila. Pagkawas na. Wa pa di ka makakita nila. Wak pagit sugad. Si Munday rin nakailan nila. Nahibaw ko man sa akong trabaho nga. Matag sa Badurag, Domingo ako ipaulis, bay. Nakasa din ang duha. Wa akong ingon nga nakasa sila. Pero pagkahibaw kong nangulitaw sila sa among mga anak ni Munday, naglagot ko. Bueno, dili na lang ko magdugay. O, sultihin ang imong nga sinagop, ha? Kung mangulitaw man gani sila sa akong anak, kinahanglan maghinay-hinay sila. Ug ako ang unang ilang atubangon. Len, asan na itang Len? Dali lang ha.
Nanay di ay nito. Di ba lagi ko? Sama sa kung na nilang tiban good. Ni Kulyat nga nung sulat pag na sila nato. Waon tay matauran si tatay. Si tatay man sa good? Nga na masukom sa siya nga, doon ay mangulitaw na to. Butan, mga daga na sa ta. Bitaw. Sa paguday na nitiba ng gigulyat ng mga ipod na to. Ito sa Linba, mga butan mo na silang duha. O hinoon. Ako sa dihalindi, ako na sa pulis at ito sa gigulyat. Nagadaot sa good, kaya mga pobre mo kung na sila good, bati kayong mga trabaho. Pero, nagingon di ako si Teban nga, nangitagi ko na sila trabaho, kaya na ko ng arang-arang. Kasi, mura bang nakamatikod ko nga naibog kang Teban. Sugod ha, oy! Nakakapanahon na, oy, wako na! Ikaw, pamaibog ni Gunyat! Len! Day! Ano si tatay ninyo? Tama dito, Nay! Nilakaw! Kining inyong amahan, di yun hisabtan. Sos, kaya ning inyong amahan. Ako man hinoy kasukan kung dunay mangulitaw ninyo. Ikaw man good, Nay. Ngano, sumbong-sumbong mga ni tatay nga, nang litaw si Goliath at si Kuiba na mo si Len. Bitaw, Nay. Kung man di ay, musamot ang kasako sa inyong amahan kung adto sa lain mahibaw. Bawas pa. Kung alitaw man na sila. Oy, wa baya ko magsugo ninyo, ha? Among duha, wa ko magsugo ninyo nga sugta. Dili pa klaro nang ulitaw, Nay. Suwat pagod to. Bitaw, Nay. Sulat mo lang itong ilang padala na mo ba? Waman may personal, ha? Giingnan ra ba kung tatay ninyo? Nga dili na gyud makasaka ka ng duha. Unya, amo lang dayong abugon. Lang sa kayo na kung manghingilin ni. Paano siya man di ay? Unya, masukan ko sa inyong amahan. Naibaw man ko naiba kung nga nang masuko. Kaya mo mag-iingnan nga, mga ngaot lang yung taon tuglubong ang duha. Ge, pero dagkon yung taon na atong mga anak. Aron paglikay sa disgrasya, ayaw pagpataka og dawat og bisita din sa bahay. Kaya mo'y maminyo sila sa dili mayong kaminyoon. Hasta tang mga ginikanan, mag-anto sa kaguon nga magsutong nila. Sobra naman sa nang imo din siyo. Unsa may imong pagtuo? Atong hingin lang ng mamisita sa atong anak. Oy, ngilad tayo. Nganong nilad man? Ngilad lagi. Nganlan ta nila garbuso, mapahitason. Di ba ngilad? Bugo ka gyud mong day. Simbakog mo sugot si Inday ug si Helen yan ang ginganlag tiban og Gulyat. Hasta ta mo sugot lang ta, minyo sila ng mga tawhana nga wa ta maswito silang kaliwat. Ug unsa niya na sila ila. Gawas pa ko ng ilang trabaho, dili makabuhi asawa. Pero din siyo. Gusto na mong day, di na ta maglalis. Ako makayhari ning panimaya. Kumo ako ang amahan. Paining walay asawa, maglakaw nga maginusara, ayo pang gabong nga ka, baga-awitan sa langgam. Ay! Sige mo kanta-kanta. Doon na may kwarta? Matay na parang rabagin taon-taon. Aw, maningil pa hinuon mi kay upat mo na akong kubrahonon ba? Ang ako, 5. Sa tag-10, doon ako'y 50. Unya, wa matay bugas. Wa tay gas. Wa tay sudan. Aw, may kaso na timoy. Ugmala ta mga on, di pa bitaw kakamatay yun. Ug mahinon, kamatayon na ka. Bitaw na iti moy. Nakalaw na tang masinita sa rumurat ang kwaknit. Di na ba, boy? Siyaro na masab. Wa gi mo'y kwartang intriga diri nako sa inyo kinitaan. Bahala na, boy. Sige.
Pangita mo inyong kwarta. Pangita mo inyong subaruno ninyo. Arin ako. Diaran iti ban. Kini kwarta man eh. Ato ni pikpikon, ato ni patimbang di ka kwarta na to. Ayaw naghilap ti Goliath. Tingnan mo man. Usaon ba dahil nini mo? Alagi ni bugal-bugal eh. May na nilinggo-lingkuran. Ah, kurang kasapi ta na. Dungaga pinuto nag laing latam, kasapi pa ta. Ano sa kabaguliyat? Nalimod ka ba? Nga souvenir kini nato nitong delubong atong gisapawan? Naduggalan ni nato, nagkahot ni nato. Ug gani mo ni nga importante kini sa tong kinabuhi kay kita ka oh. Tanawa ra gud ni. Got. Aldi ni got. Got? Kinsam nas got. Nagtuo ko guliat nga kining got nga anting ni tao. Kay dito man ni nato makiti sa iyang lungon, dili ba? Got, no? Di ba loy ka ng got, noy? Kanding man na? Di lagi nga yun ni tao. Di lagi, noy. Kanding lagi na. Got, got. Unsam na got sa inyo. Di kanding. Oh, di ba, spelling anang got ko man? G-O-O-T. Ay, pataka ka lang. Ang spelling sa got, G-O-T-E. Dili, noy. G-O-O-T. Mo na got. Pagut-gut niya. Salamat, Flor. Di, tiban. Yes, sir. Gwapong tiban. Kasi buwan sa ibang gahit. Lingkod ko yan. Ulit. Ito yan, ito. Dahil, Lin, Ah, ayun dahil si nanay ni mo. nasa sud. Natog na tingali. Si tatay ninyo. Tuwa man siyang trabaho. Kay gipyalan man siya ni Mr. Maturan sa panagat. Ah, di ba? Arang-arang yung taon. Pining